Magkaigsunan, matagkarunugun niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy whispers meeting ibog na kalimut. Atong um tulman ng uras sa ato ba? Saran ko silang isyo at ka na walay kalamutan sa kanil. Magkisinir na ganita ng mga sa ato kino. Ang iyawa, pangita at pamagin, mo-offer ng mura-mura po ng Ang ina, kaya, ang ang nakulong sa mga kalimutan. Nang mga kalisod iyang isipin. Salamat sa awit, mga kaegsunan, sa atong Eco Remnant Singers awit kadto sa mga giayo ni Ginoo nga mga masakiton gihikap lang ni Ginoo naayo sila sa ilang paglawas akong balikon nga kini nga programa gipasubdahan sa Family Life o Women's Ministries Department sa Digo Central Church. Kini nga appointment karon nagtuog yun kong plano ginis ginoo. Nagkaistorya mo Brother John Marsala, nangayon siya schedule na ko, o gaha gihatag katapusang Sabado ni ining abulan. So, plastado na to, nga katapusang Sabado sa bulan, sa sabado ni ako. Walang madugay na katawa ako o message gikan sa usa ka iglesia sa Siaton Negros Oriental dool sa Dumaguete. Na pastor, daghang kag viewers dere sa imong YouTube. Gusto gyud sa mga kaigsoonan nga ikaw maay speaker sa ika 50 ka tuig nga anibersaryo sa among simbahan kano sa man ing katapusan nga sabado sa hulyo iko na ako appointment sa Digo Central Church ato lang nang irog sa pastor di man ni maerog ka anniversary man ni in kohulat lang kay hangyon ako ang akong kontak nga ang ako akong appointment sa Digo Central mo irog nawag ko ni brother John Marsala Tingli, sorry, mas labaw pa ni Bungo, ikontak, kilabang ni Walay signal sa iyang gipuyan. Apurado na ang taga-dumagiti. Hangto na ka Brother John, pwede ba mairog na ito? O sige, ikaw. Iko, sige. Mga ikatulong Sabado sa Hulyo. O sige. So, deal na ito. Totood, Nitawag si Sister Gustelo ng Apostol, Amo mang seminar kana sa sikad sabat sa July, pwede bang ikaw mong speaker mo inungdan igsoon, nga niya aming kaukaroon na kikauban ka ninyo. Which I fully believe na kiniplano si Gino nga ako bisag ka-presentation nga diyan mo ay akong ministry alang sa panimalay Mahinong dan nga karon magapadayon kita sa pagtuon may tungod sa panimalay. Ako mag-iimbitar -e ka ninyo sa dutay nato nga ministry. Nga na idatawag, SH Media Ministry. Inyo lang ilag in mga kaigsunan sa akong YouTube full name nako na Wendell Mungaya Serrano. Dadon mo sa akong YouTube daghang programa diha. Tulo ka programa. Question and answer, Merkulis. Biernes, leksyon. Sabado, divine service. Huwag malipayon ako sa pagtawag ka ninyo ng atong is and is media ministry, mga kaigsonan. Gikan sa pagkahimugso. Siyam na katuig ni ining tuiga. Siyam na katuig. Daghang mga problema na agian. Ni atong panahon na nakasugod na kami, mayon ang dagan, pero may mga problema na hunong. Pagkahunong, wala na kumanumbaling. Sige, hangyo ang mga kaiksonan, balik. Eventually, mga kaiksonan, nibalik ta sa ato nga ministry sa social media. Hangtod karon. Panahon sa pandemic mga kaigsoonan. Didto me. Balik ni sa social media. Ang problema wa mi mga gamit. iPhone ra in town. Sadya so, nga amo nang gibutang sa YouTube reklamo mga kaigsoonan pastor takilid lagi kasakit bagyo naon naon nga muna muna atog hago dagag reklamo pastor bungol lagi kunala gusto man ka karne norte di ko kapalit karne norte piso ra akong kwarta man ang ginamos ra akong produkto gusto mo karne norte panghatag mo kwarta mo na inong mga kaigsoonan nagpadala sila mga salapi Unya karon ang akong duha ka mga technician, akong apo si Dean og si Joey, sila nagsugod ini nga ministry. Wala gyud ka na uhana sa editing mga kaigsonan sa video. Salamat nga ni Pursugyod si Joey Okaya. Nag-eskwela pa to siya sa engineering. Hangtod na malit kami application. Dili, dili, barato ang application ng tag 15 mil, tag 20 mil ang application. Tulok applications ang kipalit. Hangtod nga, ingno na to, almost perfect na ang production. O gusto na ako at agad credit ang duhan ako ka mga staff, kami rin yung layog-layog. Akong patindog ko noon na ang akong apo, pabor-pabor na kay si din please din Okay. Bago lang siya nakauma sa Mount College, o si Joey, Nagkahuman ragyo siya engineering, diha agin na siya, nagtrabaho sa atong studio. Pag-review niya, naga po sa studio. O balipayan ako sa pagtaw ka ninyo, nga na may board exams sa electrical engineering na kapasar, akong dugon, si engineer Joey Okaya. Siya mo ay ato nga technician. Ato bang Joey? Okay, thank you. Ayaw ang likod. Ikson, gikan kagabihang tun karon, girecord kini ni Engineer Rukaya. Nga naman, kaya ako ning i broadcast sa akong YouTube. Ang kagabi eh, ako nang i-broadcast karong umaabot nga Sabado. Karon, ako kining i-broadcast sa sunod nga Sabado. Duha ka Sabado, gikan karon. Pwede mo makareview, mga kaigsonan. Tingali, nakuha na sa atong Tikman, Joey. Nakuha na ba ang audience sa video? kay Ayaw mo piyong-piyong -piyong, kaya basig makita mo sa YouTube mga kaigsunan. Ninth mga kaigsunan anniversary. Tungod ni nangayo ako ang supportar kang kaninyo. Di ko mga love offering. Muhatag ko ninyo sa akong produkto. kay pinaagis pagbato ninyo na yung produkto, makatabang mo sa atong SNS Media Ministry. Nalipay ko nga niay ay mga ASI. Membro kagani sa ASI, nabalok ko nga ang sulod ng bulsa, dili na pamlete, Ubay-ubay yun ang sobra ni ana. So ni ana mga kaigsunan, kini nga libro, ang title is The Ant Hill Preacher. Diskubriha, nga nga The Hill Preacher. Okay, o so kinigson biographical my life gikas pagkatao hangtod nga nag-eskwela ko wala pa ko mapastor ako mong inon ang akong part 1 na life gikas pag na nako nga wala pa ko mag-eskwela pagpastor, was very very colorful di ako nag high school sa Davao, sa Davao City, mga kaigsunan, sa Osaka Eskwilahan. Ugun ang Diyos may katangahan ng mga pamagi, gitawag ko, o nakatungha ako sa Mountain View College, part 2 sa akong biography, hangtod na nagretire ako. Kini nga libro, mga kaigsunas, is inspirational. Kini nga libro is motivational. O kini nga libro, gedit, sa atong Mayong editor, si Dr. Jonathan Katoliko, ang kanhi is is Southern Asia Pacific Division nga editor in chief. O kinigson gimprinta sa Philippine Publishing House nakapasar sa editorial board. Busaigson get a copy. Naanay nakapalit sa pag-anihan mo. Pero mas mayong madugangan pagyod Doha tutulo lang ka katarungan ngano nga mo palit mo libro. Unya pa di lang og asa ko mo qualify. One, ganahan mo palit og libro tungod kay ganahan mo sa libro. Na pastor pa man may makabasa o, sa kay sulod ana na garantiya Pagpalit niyo ni og libro dahil hindi mo makaangay, iole ninyo sa ako kay ako magrefund ninyo. Pero di ko mo refund diri sa digos. Tagsatag sa ninyo, mo biyahe mo kagayan. Dada ang libro, o dito ko mag refund. Di ko mo sugot nga tingbon pagdala. Kada usag yun, mo ato dito. Okay? Sunod. ngano magyong yung mukuha mo ng libro. Tungod kay na mo sa magsusulat. Mupasar yun ko diha. Mupasar yun ko. Kay na man magyod? Okay. Ang ikatulmo mo, mukha mo ng libro tungo kay maluoy mo sa nagbaligya. Nga na, murag dahig kumu pasar mga kaigsonan. So paghuma na to, onya salub sa adlaw, doha lang kataw, inyong pagkikitaan. Dito mo magkuha, wate kwarta hay kay baduman, Wala. Ades sa the rise mo salub ng adlaw. Magpalista lang mo, ibutang ninyo ang inyong ngalan, cellphone number, asa mga church na sakop, did tumog palista sa duhan ako ka mga higala nga mo'y responsable sa pag-anin ako. One, si Pastor Fortich, did tumog magpalista. Two, si Sister Gustilo, did tumog magpalista. Nga gipili man ako ning duha, na ikatarungan. Tungod kay kining duha, pero in kaso malimot mo bayad, makamaw sila mutapal, mga kaigsa. Okay? So please, please, uban sa grasa sa Ginoo, wapa ko, nakadawat o negative, mga kaigsa, ng kanunay yun, appreciative sila. Na nagpadala nako, na gipos post niya sa Facebook, inya, pasidaan ko mupalit mo libro ni Pastor Sirano, kaundaan mo sa di po magbasa kay mapas mo gyud mo kung magsugod mo magbasa di na mo ganahan mo undang so thank you thank you very much again i would like to appreciate sa kay padala nga outline kini nga outline igsoon dili na ako sa family life Morabag si presidente Duterte ba nga naay outline nya samukan siya sa outline ipakilid outline siya ah, sa mo ako lang magbuot sa ako. Kinig ang so, subayong so yun ako to give justice sa nagibitar nako. Ang uluhan niya yun, atong pagtun karon mo God's great family. Ang dako nga pamilya sa Dios. Ang una nga pangutana mo, unsa man ang pamilya sa Dios. Ikaduha nga pangutana, unsaon nga kita masakop sa pamilya sa Diyos. Abi ninyo kining atong mga apelyido originally may mga kahulugan ni. Eh. Kay kaniadto ang tao walay apelyido. Mangutana ko ninyo, unsa ang apelyido ni Lapu-Lapu? Wala. Wala. Unsa ang ni Sultan Kudarat? Wala. Wala apelyido pagkaguani ni nga apelido, ang apelido doon ay kahulugan. Usay ang imong apelido tungod sa trabaho. Oo. oh. mo nga kung ang pag-register ni mo, okay, ako ngalan mo ni. Ano sa may apelido, pa mo may apelido. Ano sa may trabaho si mong papa, magdadaro. Okay, Edwin magdadaro. Mauna na na ang pangalan, mga kaigso Di ba? Ayaw magsaba, ha? Oo. Oh. Muna nga, bisag unsay ranggo niya nga mo abot, kutubragi sa, sa magdadaro. Naayang ang kahulugan na ako estudante, ha? Ayaw lang niyo kaubos kung inyo nang apili doon. Pagtawag na nako, na Uy! Balok ka kung siya apili buktot. Sama niyo, eh. Posible nga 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 po, hanong saman. Oto, mau nga pag-register, mau ni apelido. Sa sudulong semester, nana pa ako estudante dalaga, anak na pagkurtahan, guapa, apelido, hubak. Nanong nangyayunguman ng apelido? No, abin ninyo, ang labing pinakamayog na ng apelido nga, huwag yung maot ng kahulugan, si Rano Ragyot, mga kaiso. No? Muna, pa-adapt muna ko, Iksoon. No. Dagan! daghan mga pilido yung Bisa bisag kaninyo pilido na ani mga kalugan May mayo sa kadalaga nga di ganahan siya ka pilido tongor kay nga, pilido ano <laughs> lain ba gyud pilido ano eh? mamana gyud ko lain nga pilido aron mo na ang mong gugma mo na gigon pag-ibig puso ay hindi matuturuan nahigugma mong isa sa kalalaki nagpakasal siya o ka nga pilino sa laki, agi po. You see, ini, ang mga pilino iksoon. Murag dula-dulaan lang ta sa ato mga ginikanan. Apan ako mong ingnon, bisagong sakadako sa inyong pamilya. Na ay labaw nga pinakadako nga pamilya. Nga ako magadapit ka ninyo, nga mo kitang mimbro ni ini nga pamilya o okay, kini nga pamilya mo una langitnon nga pamilya. Na ay langit nun nga pamilya. Tanawara, tungod ni ining mong katarungan, episode 3, 14, 15. tungod ni ining mong katarungan, ako magaluhod sa tubangan samahan kang kinsa nagadawat og ngalan ang matagusa sa banay sa langit ug sa yutan. Ang amahan sa langit, adunay banay, adunay kaliwatan. Sukana mo'y gitawag divine family, mga kaigsoonan Sa kalangitan ng Diyos, mga kaigsoonan dunay mga linalang sa Diyos. Dunay mga linalang sa Diyos. Gani, nagpamatood ang sinulat ni Harry David na nagingon, Unsa ba ang tao? nga ikaw matinagdanon man kaniya og ang anak sa tao nga ikaw nagduaw man kaniya abi ni Jackson kuno sa tinundanay ikaw ra magyoy nakaila sa imong kaugalingon ikaw ra ikaw ra na kay sa imong binuhatan hinuktok ke no, mga kaigsonan Ngano nga nung ang Diyos nagtagad ka nimo? sa mga nang labay nga panahon sa imong kinabuhi. Unsa nga klase ang imong kinabuhi? Naligid kita sa kalibutan. Misalom kita sa lapok sa pagpakasala. Hinuktoke og mangutan ikaw, o oh Dios. Unsa man gyud nga imong pan ako gitagad? ngano wa na magkunimot nga nung hangtod karon buhi pa man ako. O kung naging kay gibuhat mo siya ang tao, Obos lamang og yutay kay sa mga manunda, o gipurong-purungan mo siya, uban sa himaya og dungog. Unsa sa ang tao, Ikson, gilalang sa Diyos, o bus, sa manlunda. Ang punto ni David Mao, Dili lamang kita mo'y pamilya sa Dios kung dili. Na'y pamilya sa langit. Ang mga malunda. O kining mga linalang sa Diyos dito sa kalangitan, nagasimba kaniya. Nagaalagad kaniya. Bawinong dan mga kaigsunan. Nga din hi sa yuta, extension kini nga family. Ayaw mo kabalaka nga dili kita masakop ni atong gilalang sa Dios nga mga manunda kay niay ay pamilya nga gimugna sa Dios sa kalibutan pamilya na niya sa yuta o kining pamilya mga kaigsoonan sa yuta mao kini ang pamilya sa Dios nga siya moy nagugmat unsa nato na pagila pag ilawag, asa ang panimalay sa Dios Siyempre mo yung unta, nagyo yun na simbahan. Nga usawa ito, mga magsimbahan. Ha? Dini na yung Kay Christian man kini nga nasod. Pero makaadto ta sa yung nasod, murag masyak man ta. Kay pirti man daghana, nga klase nga simbahan. Sa India lang, ilabihan kadaghan nila dito simbahan. Diyos, Diyos, lahi na ilang simbahan nga ang ilang Dios Dios unggoy na po simbahan nga ilang Dios Dios elepante na simbahan nga ilang Dios Dios halas so as samantani ini magpilit, adunay giya ang balaang kasulatan sa episode 5.23 na giyon kay ang bana mga sawa paminaw mo kaya ang bana mo ang ulo sa asawa. Puntos kinis mga bana. Ulo mo. Ulo. Apanwa mo nung diha. Kaya ang atong pagkaulo, na ay atong mudilo. Kinsaman ang mudilo sa bana, ingon nga siya ulo sa asawa. May usab nga si Kristo, ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas og siya mao ang maluluwas nini. So ang ulo iksoon, do na lawas. Ang pagkaulo sa bana mo sa sama sa pagkaulo ni Kristo. Kay si Kristo ulo sa iyang lawas. Kinsa man kining lawas mao kini ang iglesia. Na karon igsoon kung si Kristo may ulo ni ining iglesia, ang bana ulo sa iyang asawa. Busa, kitang mga bana, ang atong pagkaulo, ang atong modelo si Ginosos. Giyong sama ni Ginosos pagkaulo sa iyang iglesia. Mga bana, paminaw mo. Ang pagdumala ni Kristo sa iglesia, gogma, kalooy, pagpasaylo. Busa, Kita nga mga bana sa panimalay, ang atong pagdumala sa atong asawa, gugma, kaloy, pagpasaylo. Kung dili kana na mo ang atong pamaagi, dili kristohano atong pagkaulo. So si Kristo ang ulo sa simbahan. Ang lawas, mao ang simbahan. Praktikal ang kini, praktikal. Kung asa ang ulo, kung asa po ng lawas? Muba ang lawas, di ba? Kaya kung mubulag ang lawas igson, mamatay ang lawas kung wala'y ulo. Kaya, unya igson, mutuo ka mo nga si Kristo, muinom og tuba? Kay kung si Kristo pala hubog, di na kumualagad niya, oy. Sayo na ka ang Jesus nga akong gi Di aragad, kusog mo inom, tuba. Di na ko. So practical, si Jesus, di gin mo inom, ugun sa makahubog. Di sa'yo na nakaw, mo inom, makahubog si Jesus, mo atong pawalihan. Abi niyo, masabot, makasabot mo, istorya sa hubog. Sultian ta mo, ng hubog. Bisa grade 6, basta makainom, tuba, patinduga. Di ba ang in-English, anak, di po kakasabot. Ingon e, niya na, Sunod, mabasa mong yun to. Sa Lukas 4.16 sa 18, na kada adlaw si Kristo, to agyod sa simbahan. Okay? Nakaron. Pag sabado, mugua ang ulo kay huma na magsimba. Ugo pagka Domingo, muari ka simbahan. Muingoka, Jesus, asa man ka. Yung siya gahapon naman kung nagsimba. O abi man ako karon igsoon. Kung unsang gibuhat ni Ginisos mo nang gitawag ulo. Atong sundon siya kay siya mong ulo sa iglesia, mga kaigsonan. Mong kini nga iglesia sa balang kasulatan ginatawag salin ng iglesia. Mga katong atong mga singers, katong mga yelo, abi na kukuha na yelo kusog pa dayng yellow smargosan sa mo pula na og green ang kusog kayo ah. ang ilang ngalan eco remnant eco singer sa ato pa salin salin mga kaigsoon salin tungod kay kini nga iglesia nag-agig luto sulod sa 1260 ka mga tuig Salin tungod kay kini nga iglesia Mo'y nagunit sa matuod nga adlaw ipapahulay. Kay tibok kalibutan nga sa ulog sa adlaw nga Domingo. Salin tungod kay gamay lang ang nagsimba sa gamay sa adlaw ipa. Abi ni Igson. Ay gumug Nakita nga, nga nagbantay ang adlaw ipapahulay ang Adventista 22 milyon is radyuta. Samtang uban nga simbahan kapin sa usa ka ayaw mo pag-ambisyon sa usa kay kung usa na gani ka ang gidagano nato di natasalin nasartang ninyo di natasalin ha bahaw na ta, mga kaigsoonan salin gani gamay na lang dili ang gamay ang membro kun gamay ang nagsunod sa pagtulunan ipanin ang mga simbahan karon sa tibok kalibutan pilay nagsimbag Adlong domingo hilabihan kadagan ipaninyo ang nagbantay sa adlaw sa baro hilabihan gamay monay salin mga kaeksulan unya kining pagbantay sa baro sultian ta mo it is not walk in the park it is not ha huh? daily man sayo hatagan tala mo og gamay because ju eh, is not a preacher ibalo mo sa mga engineer mga numero lang na mo ginakwenta nga ka dinato masabtan mo nila ganahan ng numero. Mo gusto na ako i-share bago lang ni. Nang apply sa trabaho,